Ayo. Morning po. Mani balay ni Ma'am Lydia? Torres Quezon. Kasya, ma'am? Kasya. Ayong buntag. Kasi nakakaroon diri nga dagang mga bisita. May buntag, ma'am. Ah, okay po. Kuan ka nang naang. Kasi na okasyon na rin, ma'am. Karon. Una agyo akong birthday. Ah, birthday ni mo. Happy birthday, ma'am. Kuan mo good. Maghanda ka ron. Na nagpa manyanita. Nakahikay, nakahikay. Dili ko sa mo. Sige na po. Kaya nakahikay sa inyo nga ron, ma'am. Magginagmay rami upuan. Wow naman! Okay, nag-order man yun daw kag kahoy. Binugha, ma'am. Wala man ko nag-order. Wala man ko nag-order. Kag 15 dang bugkos. Nya na dali mo gi-deliver lagi. Wala man ko nag-order. Ano sa nag-order gali sa? Binugkos. Kag 15 dang bugkos, ma'am. Wala man ko nag-order. Wa man gani. Nagaghan ra ba ni? Bayad. Ha? Okay, bayad. 1,500 ra hinuon ni tanan. Ako kwarta din. Asa dagang kag kayon dai siguro. Ako kayon. Sinungaling ka. Unang tanong ko man bakit sa okasyon eh. Mil 500 ang bayro nun. Kuan man gud kina mao nang tanak ko kung sa okasyon kay kami gipahatod may ba kay kahoy lagi daw. Ang order lagi ka kay para daw ni ano. Dagan siguro kung kayo nun, ma'am. Wala oy. Gihaw. Wala biya sa inyo. Wala. Pila ka baboy ihawon din nimo, ma'am. Wala lagi manok ra mangani padugo na ko. Kay daghan na pong kahoy aning binungkos, Ang ma'am. lang ano lang sa nag-order ana o ito labot ana do. Nangatwirang ka pa. Binungkos ka good. Ang milk ni ang milk ni Ikaw maka ma'am si Ma'am Lydia Torres. Quezon. Wala ko nag-order kadi sa imo. Nagdiri raman sa ano ma'am, di mataling. Siro, di ko kalibutan. Nagbuhat-buhatan dahil kaali ron. Hilak mangani ko siya tay. Kanang ilak kung giman na tanan. Isaon man na mo ni. Ah, man mo inaog ma'am. Diri lang sa inyo hang ano. Bari na pa. Ma'am, hana mo inaog. Diri lang ani. No! Nga naman gud ma'am ay. Binugkos lagi daw sir. Tag 15 daw ang bugkos. Wala oy. Oh, isa. Oo. Like mo. Ay Facebook din ni si ma'am. Sige gamit na sige gamit ni Micah. Naki-apo ma'am nga nagamit sa imong ano? Ay, ang ako mo gamit mo god. Ah, basin yang apo naka-order ani. Nakisagay kag ako busy mong cellphone ma'am. Basig na order nila ba? Mag-like ko Okay kami magud man dili kami ma-deliver og kanang walay nakapangalan ng kinsay ga order dayon. Ano ko nakahoy yung kayo. Ikaw na lang lagi kumaka. Saon man ni? Ilang kumaka na good. Panaog na mo ni ma'am or kwan? Ayaw lang sir. Ayaw, biya ko iba ko. Biya ko sumuran sir. Ay mag-ingon man. Ingon magud naghanda. Oh, basig saon man ni. Ay sir, nahinay ka na magupog na ami dari no. Sa kahagid daog na lang namo ni. Okay ra, sir? Okay ra man magpa ano ni? Lataw lang. Sama ni. Lantaw o hindi kumlantaw. Sama ni. Lantaw o hindi kumlantaw. Dili maguna pwede. Dili, oh, kay kadjus lang ma'am. Kamatuod lang mi ma'am ba nga. Oh, kay ikaw mong good na ka pangalan na ni. Pwede raman nimo dayon nun, og dili. Kaganahan. Bayog ma. Hindi maganahan di. So man ako ng kahoy sir. No man ni.
Wala man ko hikayo. Lagi mo na kabangutan na ni ma'am ba kay ano mang good? Sige po, sige po. Muna ka pangutan na ni kung maghikay ba ka Wala man ko hikayo. Kasi ko gihawon siya. Kaya naanan mo ko ng kanang kahoy nga wala man ko order. Lagi mo sa panibero nya. Naon na nato kung unsa ba. Naog na mo ang kuan. Mo pasalig mo puto imo atong anak. Oo, ako ang anak ko. Pasalig man daw pud siya bayad noon. May kinintos naman noon. Ikaw, okay ra? Di mo. Dai kwarta sila rin eh. Ampot lang ho, lari na ba daw kay kwarta? 1.5 raman hinuon na. Walang wala jud ko ron. Problema mo na yan. 1.5 raman hinuon. Okay ra ma'am? Ha? Ah, Paul. Okay sa itong Paul lang. Wala ko tindahan niya. Ah, sige. Okay ra. Alin ma'am. Apredo rin ma'am. Ako kayo mo abre. Opo. Ikaw. To you. Alright, kasama mo natin si Ma'am. Hey, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday, Ma'am. It's hindi na binuka. Dari ka na. Paano ba yung mga sa loob ko? Hello. Alright, ma'am. So happy birthday. Na-surprise ako, ma'am. Kaya kung kini mo binugha. Ay, ma'am. Ulit. Okay tayo, ma'am. Dari lang. Dari lang po. Yan. Okay, so happy birthday, ma'am. Na-surprise din siya. Relax lang, ma'am, ha? Relax lang. It's a prank po. Na, ikaw na may gisugo ni ma'am nga. May laron ka o binugha. So, surprise day. Birthday na hindi mo today. Nalipay ra ka? Happy ra ka, ma'am? Nalipay ko nga nag-uwan ko na hadlo ko. Nagdapoy ba yun? Pero 1.5 raman po din noon, ma'am. Okay, naamay mo donate po sa imo, ha? Sila daw mo bayad 1.5. Kaya ka nung kay surprise man din ni ma'am. Isa man. Ma'am. Ah, okay po. Kaya ka nung kay surprise man din ay nalipay ra ka. Sobra. Alright, so happy birthday. Alright, so good morning, ma'am. Good morning sa talang tao nga na-andari karon. Well, anyway, it's a prank time, ma'am. Dili dahil binugha na makabayan pa ang tag-milk kinitos, no? So, surprise delivery day para sa mga birthday day ni mo today. Okay? Nakulbaan, gihapon ka? Wala na kayo. Kunya kay, dili man 1.5 ang bayro na ni. Salamat sa Ginoo. Ma'am, napaman yun na bayro nun. Ganina, 1.5 naman ito akong ipaningil. 8,000 na bayro na ni ma'am.
Wala para ba gini na bayad sa on man nato ni Ron. Ipadayon pa nato ni or dili na lang. Bitaw ma'am, joke lang. It's a prank ihapon. Well, anyway, surprise delivery day para sa imo ha, no? Birthday na ni mo today, no? So, magpaila-ila sa mi before tayo mag-start. We are from Everything Surprises. Nalagay sa ka-special person yung gusto mo greet today og sa imuha og happy birthday pala ka! Okay ma'am, sa inyo na nilang kanila ka-special, inyo nilang kanila kalahang. Kabisan kad wala sila diri, gusto nila ipabati sa imuha og kung sa kanila kahiligugma, no? Ini nga kaibuntagon, bisan wala sila diri is gusto nila makisaulog, makiguyog sa imuhang adlaw nga natawhan, no? Bisan wala sila diri ma'am is gusto nila ipa-feel sa imuha nga naa gihapon sila tungod kay sa ingon ani nga pamaagi gipa-feel nila nga palangga jud kay kanila. Hilako na si ma'am. Okay lang na kay kanang ato mga luha-luha na sa kalipay, no? Syempre wala gid kagadahom karon ma'am nga naay maabot niyo ani karon. Nagdahom ba ka nga naay maabot inani nga surprise? Wala jud, no? Mo nang kining kabuntagon, dili na nato dugay-dugayon, dili na nato langay-langayon, sugdan na nato hatag mga surprise gift na gusto nila paabot sa imo ma'am. Since birthday nimo today, na sila yung mga special gift na gusto ipabot sa imo. Aside na ninyo naka-set up sa van, na sila dagang surprise gift na i-prepare para sa imo. Since birthday ni mo ma'am, na sila ipadala sa imo na 1 dozen bouquet of roses. Happy birthday! Palakpakan naman natin. Wow! Grabe ka special ang birthday ni mo today, ma'am. Siyempre, birthday ni mo, dili lang kayo mga gift ang gusto niya ipabot sa mga. Napot sila ipadala sa imo today na Bubu Balloons, ma'am! Happy birthday! Wow! Iksanaon na lang ni Karan. Okay, happy na ka, ma'am. Nalipay na ka sa birthday ni mo today. Happy na ka. Okay, so syempre, birthday ni mo today. Daghan pa, padala sa imo. Napot sige padala sa imo. 2 boxes, Family Plan, Jollibee Spaghetti! Dali na lang. Hindi na daw siya kawit. Alright, so syempre, nani sa ka-sweet sa imo ang padala sa inyo. Nasa sige padala sa imo nga 2 boxes, Dunkin' Donuts! Pakanaman natin. Ayan, happy birthday. Alright, hindi na lang ko dagdagan. Syempre, birthday ni mo today, ma'am. Napot siya ipadala sa inyo nga 3 pieces, lechon manok! Alright. Syempre, na yung mga pagkaon dili sa buwan na nasa siya ipadala sa inyo nga soft drinks mo, ma'am, pampahilis ka. Wow! Happy birthday! Dali na lang. Okay, so syempre birthday, every occasion, dili mawala, nasubject ipadala sa imo today, ma'am, na red ribbon cake! Palakpakan naman natin! Wow, grabe ka nag-hot gift yan ipadala sa imo, ma'am. Kalipay na ka ni ma'am? Alright, so syempre birthday ni mo today, dili mawala, nasubject ipadala sa imo na special gift, okay? Ang pizza ng balloons mo, be. Alright, so dili yung hindrance, no? Ang mga pagulan karon para makakasaulog na sa imong adlaw nga natawan, ma'am. Birthday ni mo today, na mo siya special gift. Ayan, napaka na talaga. Huwag palihapag ang prima. Para mahibawan nato. Unsay sa ayan, 2 pieces t-shirt. Palakpakan naman. Alright, happy birthday po, ma. Ayan. Grabe ka lang. Kauyap na gid rin. Uyap na dyan, di ba? Kauyap na tugani, ma. Naman kay mamaya ba eh. Nay kay bitibit ani diri. Okay sa kapahat madalaghan ni mga ni karon. Wala juga kay balon. Basig mo rin diri nagit ka mabuking ron. Kisay ka nanguyab mo karon diri. Basig na kay manguyabay nga mo ay naghatag sa imong surprise. Asa man, nay kay ibit-ibit ni madaring kapita. Kabalo imong mga anak ani ma? Wala. Murag na sila suspect kisa sir? Pimyo? Wala. Bawa ang kiniran. Ya, okay na pang kanin nyo?
Yeah, okay naman ka sa mga anak na naay mo manguyab kay Ma'am Laen. Ah, depende ra gihapon. Yung sound man to ni Sir nga na may surprise gipadala di ra gihapon. Bitaw. Tara ma'am, sa diri natin may bawat karon sa kisay kahatag gani nga surprise. So na siya letter. Ako ang basahon ma'am ha. Kisa ka ma'am. Sa akong pinanggang inahan. Relax lang mama. Ang daming tubig kulihog. Happy birthday ma. Towel ko daw. Pwede mo lang ikaw na kinahatag mo, kinira dyan. O ka na lang sa... Tilapon mo rin ko. Salamat Ginoo. Okay, sige ma'am. Tara mga. Wala na mga ngayon na rin. Inom sa tubig ma'am. Relax lang ma'am ha. Bugnaw na. O, relax lang. Bugnaw, kaya na bugnaw, kaya na bugnaw ang yan. Bughan ba nga nilis ng katulog. Relax lang sir ha. Okay, tara ma'am. Ako basahon ma'am ha. Napuling naman mama. Sa akong pinanggang inahan, happy birthday ma. Bisan layo ni walay rason nga kalimutan ka namo sa imong pinaka-special nga adlaw na tawhan. Ilabi na karon nga naginusara na lang jud ka sa imong kinabuhi tungod wala na si Papa. Salamat sa tanang sakripisyo ma. Og pag-antos nimo gikan pa sa una gagmay pamihangtod karon. Utang na loob nako akong kinabuhi. Ninyo ni Papa, dili mabayran og kwarta inyong pag-antos para managko ming tanan. Salamat sa Ginoo nga ikaw among inahan. Para namo the best ka ma. Sorry kaayo sa panahon nga dili jud ka nako madamayan sa imong mga problema. Ayaw hunahunaa nga nag-inusara ka ma. Kay bisan sa akong kalayo walay adlaw nga dili mo nako giunahuna. Ang importante piskay tang tanan. Malipayon og magkasinabtanay kay atong kinabuhi aning kalibutana hinulman ra. Giampo nako sa Ginoo ma nga ipahulam pa kaniya namo og daghang katuigan kay aron magkita-kita patauban sa imong mga apo. Ampingi intawon kanunay imong kaugalingon kay kinahanglan pa kaayo na mo ma. Ayaw pagsigig gool-gool sa mga problema kay makabahon dili ko sa bitaw dili maggool-gool. Isalig nato ang tanan sa Ginoo. Atong kinabuhi lumalabay ra ni ara ko sa imong kilid nagpahipi. I love you ma. Palangga kayo kanako. Unta nalipay ka aning among gamayng surprise ni tata. Maura ni among mahimo para iparamdam nimo nga importante kay kasamong kinabuhi. We love you so much and happy birthday ma. Ang nagmamahal imuhang anak nga si Angging nga nasa Kuwait. Palakpakan naman natin. Relax lang ma'am, relax lang. I-comfort ko si ma'am. Sir, kuha pa po di mo mama, sir. Okay ra ka ma'am, relax lang ma'am ha. Kasayod ko nga ka ng imong luha is luha na siya sa kalipay. O relax lang po, relax. Okay ra ka ma'am? Happy ra ka? Sige lang. Kay ka ng luha na to is expression man na sa atong kalipay. Pagawas lang imong hilak, ayaw po nga mo ang paghilak ma'am. Okay lang man ang imong hilak ta kay happy lang ta sa gihimo sa inyong tibuhang ano. Relax lang mama, relax lang. Up, sinainay lang.
kahilugan, ma'am? Okay ra? Napara ba isa ka letter, ma'am? Ihag sa ma'am. Iyan na lang. Kaya mo yan, ma'am. Mag-celebrate ang magbalipayan. Ito, pakpakan ba ito celebrant? Okay. Ma'am, malipayan na karon ma'am ha. Kay birthday man nito sa itong isaulog, no? Nga malipayan. Sige lang, kay ka ng luha, isduha man siya sa kalipay. Napa isa ka letter, ma'am ha. Ako sa ning basahon o sa tika pa istoryahon. Okay? Ma, wala man mi karon diha uban nimo nga mag-celebrate sa imong birthday. Manghinaot mi nga pinaagi aning among gamay nga surprise. Magpahalipay ka namo ug mapaabot namo nimo ang among gugma. Happy birthday. Hinaot nga daghan pa katuigan nga atong i-celebrate nga mag-uban patapuhon. I love you so much, ma, ug enjoy your day. Nagmamahal ang imuhang anak nga si Tata. Palakpakan naman natin. Okay, so isa sa nagpadala po natin, ma'am, is imuhang anak na si Tata. Ano nagya po siyang Kuwait karon? Okay, so parehas na sila nasa Kuwait. So yun na nilang kaniyang ka-special. Silang duha, ma'am, nagtatagid og effort na para mapaabot ni nga surprise sa inyo, ha. Mapaabot ni nga pagmamahal para sa imuha karon. Sige lang, ma'am, kay kanang imuhang luha is duha na siya sa kalipay. Okay ra ka, ma'am, makasulti unsa man imuhang gibati, unsa may kasulti sa imuhang mga anak. Dukduk ka lang. Palihog ko, ma'am. Napangin. Hinahinay lang, ma'am. Eh, sir. Ayan, duduk ka na. Ayan, Dukduk ka lang, dukduk ka lang. I love sa biyahe, ma'am, dira lang sa kanan. Kaya, okay ra, ma'am? Relax lang, ma'am. Ma'am, ayan lang kayo og ka ng, relax lang, okay? Kani, gihimo lang ni sa imuhang mga anak tungod kay special lang kay kasi laha. Kay gusto nila ba nga malipay ka sa imuhang birthday? Ma'am na? Ayaw kagool. Kay kani, expression man ni sa ilahang pagmahal diya kanimo. ba? Kalipay mo goal. Oo. Di man nakagool. Ayaw kagool. Relax lang, okay? Okay. Sige, unsa man imo'y kasulti, ma'am? Sa imuhang mga anak nga mo'y naghatag ani nga surprise karon. Nasa Kuwait, bisan layo sila gipa-feel gid nila sa imuhang special ka sila. Daghan kay salamat sa Ginoo. Nga ang ako mga anak wala yung unang nagsuporta na ako. Yeng ka. Gusto na ako nga magkita ta. Sa ulayo ng kaayo mo. Salamat kaayo Ginoo na kaon ko kanyang kadlaon kay si Milya silang bubok. Ila kong surprisean. Lingson kayo. Iba niya nitahan. Unya karon iabot ako ninyo surprise na ako. Wala ko makasabot sa kong gibati. Wala ko kasabot sa kong gibati. Kung saan niya akong gibati karon. Daghang kay salamat ninyo. Daghang kay salamat. Ginoo, daghang kay salamat sa akong mga anak. Nagahintan siya. Maayong pagkinabuhi. Minisini sila. Umani sila kanunay. Sila mga paningabuhi nga mabuhi sila nga. Sa kanunay sila. Mamalandong silang ginikanan. Ginoo. Upanintang ko sa kanunay kani akong kinabuhi. Ako'y mga sakit, upanintang ko ay ko pasagdi kay ako mga anak. Ikinanglan pa ko nila. Anak ako tama sila. Okay, palakpakan naman, ma'am. Alright, salamat, ma'am. Alright, so thank you so much. Salamat, ma'am. Nasahit ko mga mong luha is luha na sa kalipay, no? Relax lang naman kayo mag-celebrate ang magmalipayon, okay? Kaya kani expression na ni sa imuhang mga anak po niya, bisan sa ilahang kamingaw sa imuha is nahimo gini posible karon nga adlaw nga daghang yung mga surprise ang pasabog kay lang gipadala sa imuha karon, okay? Relax lang, ma'am, ha? Okay na siya, kay kana expression na sa imuhang kalipay karon. Okay na ka, ma'am? Happy ra ka? Okay. Celebrate lang na magbalipayon. Kay kanang nato ang kinabuhi. Dapat malipayon man ba kanunay, okay?
Okay na po. Alright, so this time, syempre birthday ni mo today. Relax lang tiga ma'am ha. Kailang na ang naman ni mga anak ko ba? So syempre, matara na si sir. Andam na ang mga kubang anak po niya. Mahatag silang birthday wish para sa imong kadlaw nga natawan karon. Kaya itong paminawon po ma'am, kung sa ilahang mga declarations, mga pag-ampo sa imong kadlaw nga natawan karon. Okay? Kani si ma'am muna oh. Sige ma'am, na naman dyan ka dira. Ikaw may atupaw na akong sulting. Sa imong ikasulti. Kaya birthday wish sa imong mother. Unsa po ni mo ikasulti sa mga igsoon mo nga may naghatag nga surprise. Nga nasa Kuwait. Thank you, sir. Unang-una, ako nagpasalamat sa atong Ginoo nga bisan sa panahon karon naabot mo diri, sir. Og wala ang Ginoo, di mo dita maabot dita mo yun ani. O daghan kay salamat sa akong mga igsuon nga bisan sa ilang kalayo ilahang gipabati ang ilahang pagpangga sa among ginikanan. Kay bisag kanusa di among ginikanan dili na jud namo ni mailisan ug lain pang ginikanan. Tinuod ang ilang giingon nga o pwede pa si mama dili o pwede pa si mama nga mahimong batanon among ibalik pagkabatanon kay bisag tigulang namin nahimo namin pamilyado sa amo ang nahimo namin ginikabo na kinahanglan pa jud mi sa among mama. Alas ako mga igsuon daghan kay salamat ninyo nga bisan na amo sa layo nipabati gyapon ninyo ni mama ang inyong pagmahal. Wala na mo damha nga naimbatit ay mo ingon ani nga pagmahal tong ini kanang sa ninyo kalayo. Ugma bisan ingon anak ka ma dabis ka na mo nga mama bisag magpabuyag mi ayaw na huna-hunaa nga magpabuyag mi kay part na sa atong kinabuhi. Importante nga kita malinawon magkasinabot. Ayaw huna-hunaa nga lagyo mi wala ka na mo gihuna-huna. Kay og pwede pa lang madala ka namo ang mga prinsipyo madala ka namo sa mo wa na gati dala na ka namo pero naman kay prinsipyo naman kay pamuyo. Ayaw pag-uul-guul. Kay kana mag-uul-guul di na may makamaot na. Kana pag-uul natural na sa tong kinabuhi. Naa jud na problema sa tong kinabuhi. Kambal na. Oh, kambal na. Samtang buhi pa ta. Naayos tong kinabuhi na. Ato ang tuhan nga walay ihatag sa Ginoo nga goal problema. O di na to kaya na to na. Oh, ayaw ka goal. Kinahanglan karong adlaw mag-enjoy ka. O ako pangayon sa Ginoo nga daghan pang mga katuigan moabot sa kinabuhi sa akong mama. Nga kami mga anak, maabot ang panahon na kami mga anak magbanding-banding mi mga apo uban sa akong mama. Thank you kayo Lord na inyong ipaabot sa 72 years ang akong mama. Akong pangayoon nga maabot pa sobra-sobra pa ana ang imong pagpahulam sa kinabuhi sa among mama. Thank you, kali lang sir. Palakpakan naman natin si Ma. Ikas po rin mong parents. Alright, thank you so much. Wow, daghang kayong salamat. Napaka-sweet na anak. Daghang kayong salamat sa mga manindot kayong birthday wish para sa imohang mama ma'am. Og response sa mga sender ng mga igsuon ginakaroon sa Kuwait. Nasabi ko nga, grabe sa bilang kalipay nga makita sila ni kinaglantawan sila karon no? Naka-live ta. Well, anyway, isa pa man tong mga anak na nadari karon. Ano sir, request na ba yung mama ko? Sige na sir. Lahat man to karon kay... sige. Uli. Sir, ikaw sa sir. Dito sir. Sige sir, dito sir. Okay. Sir, imuhang mother is nag-celebrate sa iyang pilay edad ni mo ma? 72nd birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong mama sir ug unsa pud imong ikasulti sa imong mga manghod ba nga nakaron sa Kuwait nga mo'y naghatag ani ka surprise karon. Good morning, ma. Kaduha na rin akong wish ni mo. Maura gyapon. Nga, ang pingi mong lawas.
igsuon. Salamat kay Paul nga na kayo. Padala sila anay. Amigo to, bisita amigo to, ikaw wala. Salamat ulit ako kay sa gatong kalisod. Nauna na ang pagin nila nga padala sila anay. Gusto nila nga malipay ra ta. Mura na isa ra man ang mayo ang imurang kalipay. O mayong panlawas nimo. Mura na permente ang balik na wish mo nga tagaan ka mayong panlawas gyud. Kaya kalipay nimo nga tagamtaman. Salamat kayo sa tanan ma. Happy birthday. Good afternoon na po. Alright, sila kang salamat sir sa manindot kayo ni mga response sa mga center, and then sa tong celebrant kay mong mama mo nagsaulog sa iyang adlaw na taon karon. Okay? Kisa pa man ang anak nga nadari karon. Oh, si Apo. Sige na po. Okay sir, so ang imuhang lola is nag-celebrate sa 72nd birthday. I-surprise mo mga tita nga nakakaroon sa Kuwait. Unsa man imuhang birthday wish para sa imuhang lola nga nagsaulog sa iyang birthday today? Walay gawin siya kung lola is parehara gabon sila. Naot nga tagaan pa siya dugang kinabuhi sa Ginoo para sa ingon makauban man mo siya og dugay. Dayon good health, mao gyud ako ang giwi siya kay masakiton mo gud siya. Mao to siya. Good evening. May iba naman ang iya. Sige, palakpakan naman. Kiss mo si Lola. Alright, thank you so much sir sa imong manilang birthday wish para sa imong lola. Ako ay para katong cake na ano eh. Okay na? Okay sir, next ikaw naman sir. Sige lang, lahi man tong ikaw gawin mo yung musulti kay mabati po sa imong mga sige, dira na lang ka sir. Okay sir, tapara imong mama sir. Or dira lang. Okay sir, so imong mama nagsaulog sa iyang ika-72 ka tuig. Unsa man imong birthday wish para sa iyang birthday karon, o kung sa kuning way kasulti sa imong mga manghod ba or magulang nga nakaroon sa Kuwait. Hello, mother. Happy birthday. Daghang salamat sa Ginoo nga gitagaan og katiskay og kabaskog nga akong ginikanan nga mga igsuon na kasanabtanay o ang igsuon na to sa layo. Ako pasalamat sa Ginoo nga sila gitultulan sa ingon ani nga ilang gibuhat sa among ginikanan bisag lagyo mi. Pero ang cellphone mo nakadala og kadubol tungod sa pagmahal. Og daghang salamat sa Ginoo nga tas-on pa ang kinabuhi sa akong ginikanan og mora to ako. Ayan, palakpakan naman natin si sir. Okay, so thank you so much sir. Nindot kayo mga birthday wish para sa imo ang mga anak ma'am. Napabay mga apo dari. Ay kani igsuon ni ma'am. Alik po. Sige na po. Sige lang po, sige po. Alin na po. Ma'am, ikaw ma'am, balik na. Igsuon. O, ikaw may representative sa igsuon kay lamibiyat po nang magsaulog sa sungat lang na dahon dagang masulti sa tuwa, di ba? Kumana bidalay. Ako dilalang. Lalang. Okay, ma'am. Karon nag-imuhang igsuon kasi magulang na niya si ma'am. Okay. Ma'am, imong magulang nagsaulog sa iyang kasi titay dos katuig. Unsa man imong birthday wish para sa iyang birthday today? Salamat sa Ginoo nga naingon ani nga nabigumi then tagaan og kapiskay ang akong igsuon. Kapiskay sa iyang lawas. Tagaan og taas og kinabuhi kay naman ko'y sakit ang magulang. Dayon, salamat ko sa akong mga pamangkon nga tasig sila sa iyang lahat. Okay na po. I-kiss po si sister, si ate. Manang ba? Ayan. Palakpakan naman natin. Okay, so thank you so much. Daghang kayong salamat, ma'am. Apa ko igagaw.
Oh, igagaw daw ulit man sir. Gihangya jud ka sa tong celebrant. Kay kani talagsaon ra ba ni nga higayon ma'am no. Opo. Sige likore, igagaw nimo ni ma'am. First cousin. Okay. Sir, imong igagaw nagsaulog sa iyang ika-72 ka tuig. Unsa man imong birthday wish para sa iyang birthday today? Unang-una, daghang salamat sa atong Ginoo nga sa makausapan, nakasilibre naman usab si nining sa iyang anak na tawhan ika-72 katuig sa iyang kinabuhi. Bisan na kay mga gipangbati sa papun nako na ako pagibati mag-angko na taganong na sa Ginoo ni daghang katagkasod kinabuhi. Ako usab na murag na surpresa pud ko ani. Wa ko magkahom kay atong aging Domingo sumat karon nag-GSK media sa balay nagtisgot mi asay sunod nga anang GSK-han akong gisugyot kay nahinumduman man ako nga karon pizzaha mo birthday niya ito balik lang ta sa inyo haning at wala ta mag GSK siya nga wala man koy handa kung bisan lang walay handa at least nga makakwanta kay special adlaw na sa imuhang kinabuhi ko. So, ani karon siya nasurpresa siya, labaw po ko na surpresa kay natingala gani ko pa yung tapos dagat at manaod bye-bye kay palit yung isda na may banhing hunong sa kaikuan ana. Na ako naapsan nga istorya ingog na ako ni binugha nga i-deliver. Tuwing agi lang po ko, lang po ko manubaling kung sa ito. So, salamat kayo, ging, ta sa inyong surpresa, sa inyong mama, ako sa surpresa po ko ani. So daghang kay salamat mag inampuanay lang ta nga tagkapis kay kanunay sa paglawas. Wa magtay mahimo gawas kung di ta panalanginan sa Ginoo. So kanunay ta nga naga kuan sa iyang panalangin, nagagad lang ta sa iya. Tinigtanan atong kinabuhi, puro man ni hinulaman. Alam na ako, murag salamat kayo na nakalabang taning mga pamana nga og sa kwan pa sa ibalik na to sa Biblia nga ang 70 anyos na kinabuhi mo na kwan sa itong Ginoo kung masubraan kana bonus na daw na bonus ning na kay bonus nga do ka tuig ako wala ako kaabot ana pero ako pa ning kamot talaga abot ko anong panahon na salamat kayo ning salamat kayo Padre Rabi. Palakpakan naman natin si sir. Okay, sa nindot kayo birthday wish si sir no. Daghang kayong salamat sir. Sakto gyud nga kaning kinabuhi nato is gasa gini nga gihatag sa Dios sa tuwa sa magpasalamat kasamahan tungod kay kaning imong pagsaulog karon ma'am. Duha ra gyud katuig nga bonus sa imong gihatag sa Ginoo sa imong nasayod ko nga daghan pang katuigan na maabot sa imong life ihatag sa Ginoo kay sama pa sa kayo ni sir nag-agad sa panalangin sa Dios kay kaning kinabuhi gasa man ning gihatag sa tuwa nga ma-enjoy na to, malipayon ta, malinawon, puno ta sa gugma sa tong pamilya. Busa salamat sa amahan, ining tanan, o kinsa pa man. Apa? Wala na no? Alright, so marag wala na may muhatag og mga birthday wishes. So daghang salamat sa inyong tanan. Alright, so thank you so much everyone sa inyong tanan, sa tibok pamilya ni mga anak, mga igaagaw, igsuon, mga apo, mga ginaghatag ang mga birthday wish sa celebrant karon nga grabe. Nindot kayo ang mga declarations, sa mga prayers. Pag nasayod ko nga kana wish granted na nasa Ginoo kay nakdayag man na bang kasing-kasing dira sa Dios. Nasayod ko nga unsa pud mo kabutli sa paghatag sa mensahe sa ato ang celebrant karon. Happy na ka ma'am, nalipay na ka. Okay, so happy birthday once again. Nasayod ko nga kani expression lang ning atong paghilak sa ato ang kalipay. Okay? So karon dili lang kay kani naging ato ang surprise sa namin daghang pasabog. So this time ma'am, nasa nag-prepare nga song para sa imuha kani nga kanta is paborito gyud ni ninyo.
sa imo ang kapikas bahin, no? Apan ang realidad sa itong kinabuhi, di maging matagan, nagi muna nato. O sa kaninga song, agi pag ano po hinugdom sa imo ang kapikas bahin. Favorite song daw niya, team song daw niya nagduha. So akong gihawag si ma'am, dali lang ka ma'am, kay bailihan ka sa imong mga anak, okay? So akong gihang tanan ha, atong sayawan si ma'am of sweet, okay? Bailihan na to, para ma-enjoy siya sa iyang birthday. Ali ma'am? Ali po. Dari. Okay, so sa... Baili ma'am, baili. Sige po. Alright, palakpakan naman natin. May pila ka oras? Tagsa ka oras ka? Before you say goodbye, I will miss you, and without you I will die. So I want you to stay with me, but I know this could never be. Only yesterday you said you never part, but now you're gone, you left me with a broken heart. So won't you please come back to me. You know I want you in my life. Since you left, all around me seems so dark. So tell me, dear, what will I do now that you're gone? So won't you please come back to me, my dear. Bring back the memories of our dreams. But this is the price I get for loving you. I still need you, want you, and long for you. So won't you please come back to me, my dear. Bring back the memories of our dreams. Only yesterday you said we'd never part, but now you're gone, you've left me with a broken heart. So won't you please come back to me. You know I want you in my life. Since you left, all around me seems so dark. So tell me, dear, what will I do now that you're gone? So won't you please come back to me, my dear. Bring back the memories of our dreams. Bring back the memories of our dreams. Alright, palakpakan naman natin. Okay, so ikaw malaka, kinapay another song ha. Napay ka wala na kasayaw. Sige, continue pa ta. Okay. Sige, gumay na. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang pagmamahal ay makamtan. Kahit nasa'yo tayong mamastan,
mo dito, Dapit. Sana'y di naman kasi kung nangangarap man din ng buhay na makulay ang katahati. Minsan ay madarapa, minsan di na iluluha. Di ka na maninindig pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Lingkod lang, lingkod lang. Jen. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso mo ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, para sa'yo. Pangarap ko, pangarap mo na makamtan ko na. Alright, talapakan naman natin. Alright, thank you so much sa malinating na song. Ma'am, na-enjoy na imong birthday today. Nalipay na ka. Grabe ka manitan sa mga kanta, no? Favorite song pag itong unang ikanto sa inyo, ha? And then katong message sa song na ikaduha nga kanta is para kita sa imo isip ginikanan, no? Daghang kayong salamat sa nindot nga song. So this time, thank you so much everyone. Especially sa inyong pag-participate sa paghatag ninyong sweet dance sa atong celebrate. Inyong mama, inyong igsuon, igagaw, mga apo, inyong lola, no? Thank you so much sa inyong tanan sa paghatag ninyo of special numbers, sweet dance para din nga celebration. Okay, so now this time, dili na natong dugay-dugayon, natay cakes, tawag na ng cake. Kantahan na happy birthday si Ma'am. Mali mo, gawas mo dari. Dari mo sa kilid tanan. Okay, so natay cake, ilang mo daw sa dawang cake. Happy 72nd birthday, Mama. Palakpakan naman natin. Okay, ready, sing! Block, clap your hands, everybody. Kakapasa. Kantahan na si Ma'am later. Ready? Clap your hands, everybody. Ready? Clap, clap. 1, 2, 3. Happy birthday to you. That's again. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Sima. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Palakpakan naman natin ang kanya. Ay, so kung hawahang another set pa later. Okay, ma'am? Sa birthday ni today, unsa man imong birthday wish para sa imong adlaw na tawan. Ako ay hawid sa mind. Unsa imong birthday wish or prayers, declaration? Birthday wish nimo. Ay, ang akong birthday wish, salamat kayo sa Ginoo nga aning panahon na imo mingi tagaan og maayong panahon.
ngayong abot ang surpresa sa akong mga anak. Wala ko'y hunong pasalamat kanimo Ginoo. Nagaitang ko pirming maing lawas nga makalahutay ko sa akong pagkinabuhi. Ginoo, wala ko nasayod ko nga kung wala ikaw wala ko'y mahimo. Ubanitang ko kanunay Ginoo ay ko pasagdi. Daghang kay salamat Ginoo sa akong mga anak. Ako mga anak nga tanan na ko mga pinangga. Daghang kay salamat wala si hunong sila na ko sa pagsuporta. Daghang kay salamat. Ginoo, daghang kay salamat tungod sa imong pagkamaayo, imong hilam ang ilang mga kasing-kasing. Nga magahinom sila sa ilang inahan. Daghang kay salamat Lord, daghang kay salamat Lord. Ayan, blow the candle, ma'am. Tayo pang kandila, ma'am. Yay! Happy birthday! Everybody clap your hands! Clap! Clap your hands, everybody! Okay, dapat. Everybody! Let's take together. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Usap dapat. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan natin ulit. So happy birthday ma'am. Grabe ka po ang birthday celebration. Di mo karoon. Happy ra ka ma'am. Nalipay ra ka. Alright, grabe gid ang kalipay sa pag-celebrate ni Ma'am sa iyang ika-72nd birthday. Okay now, okay ra mga tanan ma'am unsay mo ang gibati sa surprise nga gihatag sa imong mga anak. Ug unsa pa imong ikadungag sa ilaha pagsulti o isay pasalamat baka diri sa ilaha po. Dugang na ko pasalamat sa akong mga anak nga to sa gawa sa Pilipinas in town. Daghang kay salamat ta. Ging daghang kay salamat. Daghang kay salamat sa imong pagpakahatag na ko kalipay sa inyong mga gipang regalo nako. Daghang kay salamat. Inaunta nga punuan pa mo sa mga panalangin, binisinan mo sa Ginoo nga. Tagaan mong grasya. Damdagan mong itaon hayagan ang dalan nga inyong agianan sa inyong mga trabaho nga wala itay mga kakulian mabot sa inyong kinawyan na lang. Daghang kay salamat ta. Daghang kay salamat. Daghang kay salamat. O sila Milya o sila Are. Bisan sa malayo. Nag-ulan pag yun, naabot sila diri ako gadahom. Gusto ako kailang sorpresa sa akong kinabuhi mo na kadagang kay luha mo agas na ako. Wala ako nila pahibawaan ni Bubon, nilang luloy nga mo na ilang buhaton. Managpunta naman ako sa simbahan. Pura naman ako sa simbahan kahit tungod sa kaning atong mga kalisod. Pero saon man naabot naman nila ako ngayon yung kumingunahan niya. Wala ko kasabot sa akong gibati. Daghang kay salamat sa Ginoo. Yan, palakpakan natin ulit sila. Alright, daghang salamat sa mahano nga nakasaulo pag itay nyo nga celebration. Alright? So happy kayo si ma'am. Nasa ikaw tanang luha ni mo ma'am is luha ka na sa kalipay, no? So now, para ma-enjoy ang celebration, okay na ninyo na aming last part sa mong program, kaning dance challenge, okay? Okay na nyo, manayan tayo ni Kabutagon? Okay na para happy ko rin yung mama, no? Malipay po siya. Okay, so ninaw ko na nga, participate ta, okay? Kitang tanan, manayaw, sige. Ay, palindot tayo. Tindog ba, kapil si ma'am. Palindot tayo sayaw, sige po, apil. Diretso ba?
tawag yan. Fielding kontra, sir. Fielding kontra. Si ma'am may mga tag-premier ni sir ha. Alright, thank you so much everyone. Salamat sa inyo ha pag-participate. Para sa itong dance challenge, sa side ko, grabe nag-enjoy ang ato ang celebrant karon niya si Ma'am Lydia. Kinagsaulog sa iya sa 72nd birthday. No? Happy birthday once again, ma'am. Grabe ka bipo, imo ang celebration na may paghilak na mga tawa po ka, no? Kaya normal na sa itong kinabuhi nga ingon natin, magsaulog kita. Kaya mo maling tuyo sa Diyos sa tuwang life good. Kaya magpalipayon ta kanunay. Okay, so happy na ka ma'am? Nalipay na ka? Alright, so on behalf of Everything Surprises, we're so thankful and grateful sa mga clients, sa mga anak ma'am, nga si Ma'am Tata, si Ma'am Angging ba tama? Nga nakakaroon sa Kuwait, so thank you sa inyo ha ma'am, sa pagsalib ka na mo, nga mahimo ning imposible, mahimong posible diri sa may, saan yung balong-balong, pitugo, sa Baka del Sur. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Okay, salamat sa inyo ma'am, nga tabigin niyang pilit na maray mahimo ning imposible diri. O grabe kin nagmalipayon, successful kayo itong delivery ma'am, nga nagmalipayon kinang tanan sa pagsaulog sa birthday sa imong mama. Bisan pa ka mo ma'am, mag-amping kanunay, nasa mo may gihangyo sa imo ang ginikanan ginadali karon. So po ma'am, sa Everything Surprises na po may birthday declarations prayer sa imo no? Dalagon ang atong buhay nga Diyos, nakabot pa ka o 52 kasi sa mapasagingon sa imo gagaw kanina nga kaning kinabuhi nato nga malapas taong 70 is bonus na sa tong life. Kusa ka na grasya na nang agigbasin nasi samahan sa tong kinabuhi. I-enjoy lang nato tong kinabuhi ma'am nga malipayon. Malinamon, o ba ng gugma sa inyong tibok pamilya. Nasayod ko nga daghan pang katuigan ang maabot sa imuhang kinabuhi uban ang imuhang mga anak, imuhang mga apo, mga igsuon, mga igaagaw, tanang relatives nga kapalibot nimo bisan pa man ang mga anak nimo nga naa sa layo. Wala tod sila karon ma'am pero sa nanay pamagi at least ipapati nila sa imuha ug unsa kanila kinigugma nga naabot kini nga surprise karon nga para malipay ka sa imong birthday today. Alright? So once again, happy 72nd birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si ma'am. Okay naman, babay ka din. Flying kiss sa camera ma'am. Babay ko. Babay ma'am. Flying kiss oh.